For today's video mga igsoon, ato na sabi padayon ang istorya sa kinabuhi ni Noe. Sa nangagi nga ato nga mga istorya mga igsoon, ning sulod na si Noe sa arka kauban siya mga pamilya. Ug sira sa Ginoo ang pultahan sa arka. Ug dito na nagsugod ang usa ka dakong ulan nga mao hinungdan sa dako kayong baha nga mao nakaingon sa lonop sa kalibutan. Pero sa gawas arka, aduna pay daghang tawo nga wala gid motuo kang Noe. Kung tinuod ba gyud nga adunay lunop ug ilang gikatawan may si Noe ug sa kalit lang nahunong ilang katawa kay ning kalit lang ulan nga kusog kayo. Dito na nituo sila ni Noe. Pero ulahay na ang tanan tungod gigisirad-an sa Dios ang pultahan ug walay si bisan kinsa nga makasulod ug wala kini magdugay. Nahitabo ang usa ka dakong lunop sa yuta ug dito nagibati hilabihang hadlok ang mga tawo. Ug kung naminaw paunta sila kang Noe, may chance pauntang maluwas sila. Pero ulahay na ang tanan ug nahitabo ang lunop sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi ug nangamatay ang mga tawo ug mga hayop nga naa sa gawas sa arka. Pero nangalawas ang naa sulod sa arka tungod kay ang arka naglutaw ra kini sa tubig. Sa kadlaw ni ana ning hunong na ang ulan ug misubang na ang adlaw ug ang tibuok palibot puro tubig ang imong makita. Gawas lang sa arka nga naglutaw, wala nang mga higante, nangamatay silang tanan. Apil ang ilang mga inahan pero unsa nahitabo silang mga amahan. Ang amahan sa mga higante dili sila tawo nga sama nato tungod kay sila mga anghel nga nanaog ug ning puyo dinhi sa yuta. Mao ang pag-abot sa lunop ning balik sila ngadto sa langit nga sama ra gyapon anghel pero dili na sila pwede kauban sa mga anghel nga pamilya sa Dios. Maong sila nahimong anghel ni Satanas ug gitawag sila sa Biblia nga mga demonyo ug karon nagpahuros og hangin ang Dios ug didto na naghinay ug lurang ang tubig. Sa nakalabay ang 5 ka buwan ang arka nasangit sa tumoy sa bukid nga ang pangalan sa bukid mao ang bungtod sa Ararat. Mao ang gipalupad ni Noe ang usa ka langgam nga uwak nga gikan sa arka ug naglupad-lupad lang kini ug ning balik wala pa kini kabatugan ug sunod nga langgam nga gipalupad ni Noe mao ang kalapati ug naglupad-lupad lang kini ug ning balik kay wala gihapoy kabatugan ug sa ikaduhang higayon gipalupad na sab ni Noe ang kalapati ug sa dihang ni balik kini nga nagtangag kini og dahon sa kakahoy nga olibo ug dito nahibalan ni Noe nga nihubas na ang tubig. Og sa katapusan nakita sila si Noe usa ka lugar nga ilahang kapuy-an ug dito giingnan sila sa Dios nga pwede na silang mugula sa arka nga kauban siyang tibuok pamilya ug ang tanang mga hayop nga kauban nilang sulod sa arka ug halos usa ka tuig sila sa arka ug dinhi mong makita kung unsa sila ka malipayon sa ilang panggawas gikan sa arka. Tungod sila nalawas gikan sa lunop kini mabasa sa Genesis 1:7 tudling 10 ngadto sa 24 ug sa Genesis 1:8 tudling 1 ngadto sa 17 ug sa unang Pedro 1:3 tudling 19 ngadto sa 20 ug unsa may makuha natong pagtulunan ani mga igsuon makakuha tag pagtulunan ini nga dili nato ibaliwala ang mga pulong sa Dios nga dapat tuhuan ug tumanon. Dili ta man nag-ingon ini mga tawhana nga usa pa sila mituo pero ulahay na ayog paabota igsuon nga mapareha kanila samtang abli pa ang kaluwasan. Ayog paabota nga isirado sa Dios nga may sama sa arka nga pagsirado niini wala na chance pa nga maluwas. Busa atang ilang gihapon ninyo ang sunod sumpay gihapon sa kinabuhi ni Noe.